Mayad masulom tayo nyo alan. Kali, panimuain ng to, bingkala. Yan bingkala sa kanay. Yan kakaan ng bingkala. Kali uduma. Wah. Ngaran ko kay Davao, paano sa tumutuo. Bingkala eh. Dagi-dagi. Yan yung bunga di. Tungkay dagi-dagi. Ayun. Tungkay dagi-dagi. Sa binarutan ko, jadi ang kutun kumanta, siyawat mo ba? Muyag siya sunod na panahon. Nang kapuon ni ana sa mga buwan din no. Pagkaan dayo mga lumad labi ko doon o kalisod ba sa mga maraming halaon yan yung pagkaan dayo yung liit maraming halaon yan yung pagbahan dayo suraan dayo dayo nung sakan daw pa ko ka naman yan suraan dayo ay utan na yan. Una nyo ba laon? Eh basta bulabong ba? Grabe ya. Init. Amin siyang bulan oran di anay. Nahindig kakaan ba hingala utan kaya yun pakudaw dakan. Say, hari maamin na tatulusog ba? Say, tatulusog ba get? Tunan iba sugba. Ikut anak itab mo. Pahit ini. Sinilas tab. Kung kayo malandog.
sa magulang. Maluya sa buta. Wala pa tanong tigyapon. Sa pangitan tigyapon para mauyag siya.